Juha silang injil ka laka. Kadto ka. Kuha lang sayo tinay ay. 60 sikat ati ha. Gra. Ko hatag ma. Hatag sa. Dili sa tag mako isa. Na ah? Agoy lamit to kuhaon na to nay. Ko sige. Gi. Dira kusog. Adi ko balon. Kanirang isa? Ma, ada ko na unggoy ma. Ha? Ada unggoy. Kuadong ka. May unggoy. May unggoy. Nalasang naman ko na diha god. Kuadong. Gamay nay dako. Ako ay pati ka dako ka ulay. Kanta na. Maak na. Mamaak na. Maring.